ikaw. Ay, ikaw ang pasunod ako niya. Ani? May plano do na ako ani? Kita na ko sa kauban ako. Ay. Ay, Dot. May kwarta dito. May kwarta daw na. Ay, kwarta. Kita ko ani. Pulit mo to. Kita ko pa ni. Bulutang. Kwarta ta. Iya. Apa sih nagduk-duk? Ano ka kwarta ta? Bules kan ako kay kwarta. Ay! Sige na eh. Ano ba na alang kwarta? Kwarta man kita ron. Daghan kay mga motor mga diri ng kasada. Daghan? Sa usa sa adlaw sa ta motor? Basi ka yagar na imong hode ko ay. Tinuod lagi. Atuon ako to ko mga amigo ako mga baybay kay mamayli miron. Ako wala pa ko ilis, ako sa sila. Atuon tong taon na ako mamayli pa pud kita. Hop. Lakpon oh. Kwarta kita ron ni bay. Ay, kwarta ta ani. Ika. Ika. Oy! Pastilan! Ama di ako ay. Sirpe, munya na ko gulapos. May dakop gid ha. Kon ani lisin siya. Dakpan ni karon ani ro. Sirpe ni. Bay, sige bay ito ibalay ni bay kay. Sipat na itong kakulita. Sige, sir. Oh, sige ta. Kay di matuno to naka sibat ra. Kani cruising carpet kay. Siguro kita magkwarta ta. Ibatan ba mo ta ani? Ni, ano siya patang siya? Sarap ka layat pa tong ron. Dalak po na. Tapos kulit-kulituan ra ta. Bay, mo tago ka bay. Kay gasog itong mga ginatutong telefon ron. Yung ikaw higda ka ba yo? Higdain pitan ng kalsada ban dito ka alabang yung tiunan ako yung Dagko sir, yung kwarta ta ron. si kana pundo. Wala ang dagway ron ya. Tataod naman to. Kaya ra ko dito ako. Allah wala. Ha? Bala ko ng pulis. Pasensya. Pasensya sir. Islo. Wala po sir. CR. Si ara mo sir tos balay. War. Tukuan sir. Bayad. Kwarta. Ikaw man kay bay. Dili ang way ilan nagbay-bay ron. Dagaran mga budakpan no mga ilan nagbay-bay budakpan. Abi kay pulis Budakpan mo ilan nagbay-bay. Pulis nakabay. Kuan di magkuan bay mo. Bay. Yung anao naman ninyo. Mato man ta ko Mo ilan ra mo kamigog budakpan no ilan ra mo kamigog pulis. Mato man ta ko sa inyo bay. Matulog. Mo mailita tabay ba? Pastilan na ka palusot. Na bay. Maili ka. Way palusot. Bayad. Cellphone. Ayaw ni cellphone bay. Di matuno. Wala ko cellphone bay. Payong po, payong. Madali. Mo. Kasapuin ba yun wala ipayong. Wa mo ko kwarta ni Kaning bay. payong laguan bili daw kan kaning bag di mo bili. No, mo sige mo pangdako kasi pangwartar na inyo ha. Dili pang harta. Pangwartar na ko na kay. Lagi. Kamu. Ano magdako Kamu ko mga mo kuan mo. Pero Ikaw lang makayo ni motor mo kasada ka dire. kompleto. Motor mo ka ng kompleto. Sige mo Di pangdako. matuno na yung kalaki. Mukha ra mo. Dapat- Dapat ra mo kamigog pulis sa badakpan mo. Mahal kay lisensya ron ko. Basta, Ay yung hindi baratuhon unta. Baratuhon yung lisensya Bisag ba? kuan pa? Butang lang ninyo 500 ng lisensya para makuha ko. Sige toyo ra nagmahal. May Toyo ra mahal. Di man sirbe ni anak ko ko ari ayaw ron ni cellphone. Kay kuan Ano cellphone binuang mo na. bayad. Atang wartar man na cellphone niyo kwaon. Man. Ayaw, ayaw ka na. O piso, dos, tag piso mo. Di. Brato. Di ra kam sugot ani di kam sugot. Dos ra. Dili yung kaban pod. O duga dos. Palalit red dulce. Igapon, man sugot ka na. Ano sirbe na? Aw, inyo haram na to. Kulang. Kulang. Kulang ka pa ka. Di man tuno na, sir. Kamong mga bagbay man tataw. Bag. Mo ilar mo bay-bay og badakpan mo. Di man sirbe na. Di. Ya tagli na dili. Buto na ron. Payong. Bay. Ayo Di na atag-atag na akong cellphone. O di na ka malangay ka na tanang nambag nimo. Muy. Dala naman panulis ninyong dako. Bit na ko. Inuang naman na inyo, ha? Wa kay lisensya. Kay restro. Unsa na dala naman panulis na inyo, ha? Payong. O bitbita. Amoy, puro mo nang
Kani payong sa tangi mo dili. Adi, awak mo ulan niya. Man, Sige na lang. kamu gisinsa dili. Ano man eh? Kani ri. Jacket ba? Sada jacket sa sada. Sakit na po. Kau kena jacket akong bye-bye dai. Bukas. Mo. Seman. Ihatag mo na dili. De, sir. Seman, kena boheo kanay mo jacket. Seman, bukas. Bukas ayon. Ay, Itong gila di beto na ako sakit. Yun yung tawa to kalaki. Sa pala to ni. Ano to ni? wala na po. Nailad sila. Naarak ko ang ako wala sila. Ikaw ba sa mga niya? Ay, ang ingila rin. Wala kita yung paling natin. Ay, biro pinadilok ko. Pasti ako tayo kwarta. Palpak nito pagdakop ani. Nga nung gisabit mo pagod nimo god. Kung mo ra pa tong gilain og bit-bit. Giila dre tato tong gidakop. Ano ba, sir? Kuya Wan ko, sir. Kaya akong disabit sa kuwan. Tunggu sa kuya pa naman, sir. Ah, di matuno. Sir, ayun na, sir. Sige, plaster na nato na. May maka antar mo ka kwarta tarog, dai wagi mo pulis. Ang pulis.